Punta tayo sa garden guys. Kasi may itanim ako doon. Okra at saka sitaw. Para may magulay-gulay tayo dito sa bukid. Sa garden ang beauty natin ngayon. Ang okra, natanim ko na ang okra. Tapos ngayon may manok na naman oh. Sitaw ito guys ang tinanim ko. Umulan kasi kanina guys, kaya nag-jacket-jacket ako. Diyan banda, nagtanim na ako ng okra kanina. Tapos, hindi ako nag-video kanina kasi umulan. Ngayon, wala nang ulan. Lagyan natin ng ganito kasi may mga manok para dili ni siya kay kayon sa manok. Doon sa kabila sitaw. Nagi kahig naman day gani niya ako. Grabe ni mga manuka. Basta na lang ni guys, salipod-salipod para dili kahigon sa manok. Oo, kasi ang daming manok dito. Kapitbahay.
Eto, natapos na ako pagtanim. Tapos, nalagyan ko na rin ng harang. Kasi guys, kung hindi ito lagyan ng harang, kahigon kani sa manok. Masayang lang ang mga seedlings ani. Maunang akong gibutangan sa usok. Mao na siya guys. Mga usok. Tapos naana po yung mga manok nagduol oh. Kung walay usok, ilahan na pud ng kahig-kahigon. Kaning duha ka kuan linya, okra ni siya. Tapos kaning isa ka luna sitaw. Hala. Di ba? Look at my hands. English speaking na pud ko ha. You see what you see? Look at the hands. My hands is very very dirty. Because I'm tanom-tanom. Kaya uwi na tayo guys para manghimasa na pod ta. Nag-alindahaw na pod. Mag-uwi na tayo. Tapos, nagsaing na sila sa hapunan. Para sa noodles. Nanay nilungag. Nanay nilungag. Nanay kuhan sa daan. Pritada man ang tinapa. Apritada na tinapa. Luto na sa kalhaman. Tapos kani, unsa man ni? Salmon. Di ara ang sudan, salmon. Gibutangan ta nagmiswa ta. Gibutangan ta nagmiswa. Sa bangon eh. Oo. Agoy, kamaayo bagid ni Buday. Dani ba naghigda-higda? Buday? Kamaayo sa imong higdaanan ha? Kiyul-kiyul ra ba dayon imong kuan ha? Ikog? Munisipyo kiniho ang answer dili lang unsa man. Nga naman silingling, wala may gihawiran nga papel. Struktura komunidad ang katungdanan. Agoy. Na iyang manuy na edukasyon para sa Tudloy ka na silingling bintoy. ay di kandidat insa to na queen. Bantay bitaw ka. Tapos si Lola. Lola, wa ka tugnawa? Struktura komunidad ang Gitugnaw dahil si Lola. Si Lola, gihukara na ta. apritada nga isda. O bayo palumbay. Tada bret ta. Atada bro. Apritada to nga salmon? Joke lang. Nadi apritada nga salmon di ay. Na may apritada. Pinapa. Nakay salmon man to ah. Yang stand baya to. Kaya po apritada. Ano ba? Tawag ka palig si Sherwin Chard. Chill. Kanang palihog tubig ug kwan. Tubig butang pitsil na yung kwan. Baso ka ho. Ina panyapon. Ha? Nagkaon Sherwin dito? Nga? Kaon dahil Sherwin dito di ay. Nagbo din siya di ay. Nanagbo siya sa apritada. Hi guys. Which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Spirit. Karaw din nila kamot oh. Oh, naman may isa-isa eh. Tara. Hindi ko niya. Ang sudan, noodles, dayon, sardinas nga salmon. Sardinas kuno nga salmon. Sardinas nga dagko ta. Salmon? Kaniyaw. Salmon. Isibog ka ng lamisa kay si Mimi dilig pa kaabot. Isa na isa na to nila lang. Agdagana ang lamisa. Ito ba na? Rilo na? Plato na yun nila. Lamin ta nabuwad no. Sa pinara mo nagikan. Timo ko balay naman sa ilagi kon nga lutya port bagi.
Yung bata, tata. Kita maglaban. Ako kay, kan ako pumunta pero ate nagkara. Hala, Inje! Ati mo na sa katikwan ha. Ibong ha. Ibong ni mo. Noodles. Kumana ka kaon Lola? Muna ka sa imo ha? Kanan? Kanyapon rapi. Yan, kanyapon. Naunsa ka man rapi gabi nga nung hilaka ka man? Ambot ba? Hilaka. Pati lang ko tayo. Kailangan si Rapi di ay. Just ang ngalan na. Kanyapon yan oh. Ang bato niya na. Ngayon? Kaon ta guys. Gamay ra yung matika na ni. Sara, Adel. Walenta, letik-letik. Ay, hapaw-hapaw. Kaon ta. Ano yung mulululoy na diya? Ang kudya ta. Kaon yan nga. Kumana ka kaon? Bagbiyog ba? Dini. Wala mo din kami. Ano na mimi di ay. Yan. Ay sabaw ta oh. Ulang. Ay ka. Ikon sa hindi ay mabuta ka tele. Ako, jela pinag-alila. Ako, tignan. Gisugo na ko siya sa baso. Karon ang gihawiran dinhi. Hoy. Tanaw. Sugon ka sa baso, ayaw hawiri dinhi ha. Diri hawiri sa lubot. Nakasabot ka? Eh kung naay mag-inom dinhi, maglabay, yun niya mag-inom. Niya makakita nga diri gihawiran. Oh, kayo nga hugawan maning bata ah. Oh, di ba? Me, ali na me, uban kami? Uban ka? Ali me, uban ta me. Eto guys, uwi na mi sa boarding house. Kay mintras wala na uwan.